Internasyonal. Dito sa kauluhan, si Vice Presidente Sara Duterte niingon nga matag sentimo sa iyang kabtangan gikan sa mga lehitimong tinubdan nga nagsalikway sa mga akusasyon nga siya kuno nakatigom og wala masaysay nga bahandi atol sa impeachment o sa committee hearing karong semana. Maton ni Duterte nga limpyo ang iyang service record ug wa siya mga kasos paggamit sa pondos gobyerno ug ang tanan niyang bahandi og kwarta gideklarar niya sa iyang salen. Dugang niya nga ang tanang sentimo gay gikan sa lehitimong tinubdan og dokumentado. Atol sa pagdungog sa Committee on Justice sa House of Representatives, si kanhi Senador Antonio Trillanes de Ancon nga si Duterte og ang iyang pamilya nakadawat kunog 180 milyones pesos nga payout gikan sa usa ka giingong drug lord. Sa laing bahin ang Anti-Money Laundering Council ni flag og 6.7 billion pesos kadudahan og covered nga mga transaksyon sa bangko nga naglambigit kang Duterte og sa iyang bana. Gikonpermar usab nini nga labing minus 18 ka mga pinili nga mga transaksyon gikan sa affidavit ni Trillanes ang nagtakdo sa mga transaksyon sa investigasyon sa maong ahensya. Kasikas Express Balita.